Alo, kabalo ba ka nga sa time nga naitaw nga niduol nimo yan nagukab og Biblia, gibasahan kag Biblia dayon sulod sa imong kasing-kasing gihikap gyud mo imong kasing-kasing gi-convict gyud ka. That's the time nga imuhang paminawan ang balaan nga espiritu. Kay ngano man nakigstorya siya nimo kay ningon gani ang Biblia, faith cometh by hearing and hearing by the word of God. So ang pagtuo ko no nagagikan sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo and nagagikan sa pagpaminaw naminaw sa pulong sa Ginoo. So that's the time nga imong i-accept, imong dawaton, imong gidod nga tuhuan, and that's the time nga niingon ang Biblia sa Roma chapter 8 verse number 14, for as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. So mahimo kang anak sa Dios. Kadako sa benepisyo na itaw nga niduol nimo, nisultis ka matuoran, and then imong gidawat sa Kristo, nituo ka. Naingon ang Biblia, pagilid ka sa balaan nga espiritu, naingon ang Biblia, nahimo kang anak sa Dios. Imagine mo na, kanindot nga blessing na. So isito lang imong kaugalingon, mintras na apakay panahon. Thank you and God bless.